Hello mga bisdak, kumusta ninyong tanan diha? Naalang ko'y i-review kadyot. Hinaot nga tan-awon ni ninyo hangtod mahuman. Review ni nako sa usa ka LED motorcycle headlight nga napalit nako sa Shopee. By the way, dili ni sponsor ha, pero basin pod na ay ganahan nga ma-sponsor diha. Char. Mauni siya mga kabisdak, ang Opra brand LED motorcycle headlight bulb. Mauni siya ang H6 or BE20D type. Kung ang imong sakit sa headlight ing ani ang tumoy, sure bull sa karjud na. Akong motor kay Honda TMX 125 Alpha man o H6 type man ang iyang headlight bulb o sakit, ang kaparehaan niya mga Skygo Wizard, Skygo King o Grossi Macho o guban pa. Basta tan-awa lang ang inyong sakit o stock bulb o pareha ba o tumoy ani nga H6 or BE20D sa inyong motor. Ang kanisya naapo ni siya H4 type, kanang naa siya tulo ka ngipon. Sim siya sa Yamaha Sniper, Yamaha YTX. Basta ingana nga klase tan-awa lang jud pag-ayo inyong stock bulb ug ingana ba ang klase. Napalit lang ni nako sa kantidad nga 288. Dala na ang shipping. Naka-timing lang pud ko ani nga naay discount to pag-order nako, so maunang nakabarato ko. Og mismo sa Opra brand jud ni nako na order nga gikan pa sa China. In short, imported siya. So medyo dugay-dugay jud siya naabot kay layo man ang seller. Naani sila duha ka klase sa suga. Ang usa kay white and yellow o ang all white. So ako ang gi-order kay all white. Ako unya ibutang ang link o picture sa seller ani sa Shopee ha. Ako nang gitaod ug wala na lang nako gibuhatan og video kay plug and play ra man ni siya og I know kay balo na mo ana. Og daghan man pong mga instructional video sa pagtaod og mga stock bulb. So magtesting nako mga kabisdak. Kamo na'y bahala or musga og nakauyon ba mo o dili. Basta sa ako lang is the best jud. Mao ni iyang low beam. Mas nakauyon ko sa low beam kay klaro kaayo ang dalan jud. Mao ni iyang high beam. Awa, di ba ayos kayo hayag jud? So kamo unsa may inyong ikasulti aning akong napalit nga suga? Comment down below na lang mga kabisdak. Ug palihog na lang pud ko sa pagsuporta ani akong channel. Mas labi pang makatabang ang imong pag-subscribe ug pag-like ug pag-share ani nga video. Ug pindutan na lang pod ang notification bell para ma-notify ka sa mga bag-o na kong i-upload. Daghang salamat mga kabisdak.